Babay, mahinungdanon ka magpa-cancer screening na. Kini ang tema nga gilusad sa Department of Health ug sa pakigalayon sa Vicente Sotto Memorial Medical Center sa Cervical Cancer Awareness Month. Gihimugatan sa mga eksperto sa panglawas nga angayang seryosohon sa mga babay ang pagpahiling sa mga doktor aron malikayan ang cervical cancer nga gihulagway nga treatable kung madali sa pagsusi. Matud sa mga doktor nga adunay mga nangamatay tungod sa maong balatian kay uwahin na dihang nagpahiling ug wala na matabang. Samtang gikatakdang mupahigayon og lantern walk ang DOH ug VSMMC sa May 18 nga gipahinungod sa mga inahan nga giisip nga suga sa pamilya. During our maternal mortality reporting, we see a lot of cases dying of cervical cancer in the late stage. Kan pagyud ang hesitant to undergo screening, and we have to understand that early detection really makes a difference in the treatment of cancer.